Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma kong mga igsuon diyan ni Kristo karong adlaw, gisaulog sa simbahan ang solemnidad sa balaang kasing-kasing o sagradong kasing-kasing ni Jesus. Ang simbahan naghangyo kanato nga niining adlaw magampo alang sa pagkabalaan o pagkasanto sa tanang mga kaparian nga nangalagad sa simbahan. Busa ako maghangyo usab kaninyo nga karong adlaw sa inyong pagampo, i-appeal gyud ninyo sa pagampo ang inyong mga kaparian. Ilabi na sila nga nag-alagad dinhi sa atong diocese sa Tagbilaran. Atong i-appeal sa pagampo ang kalinaw sa kalibutan, ilabi na ang paghunong sa mga giyera sa lain-laing mga lugar, ug usab alang sa kaayuhan sa atong kalikupan. Atong iampo ang mga biktima sa mga trahedya o mga katalagman. Iampo usab nato ang atong mga birthday celebrants karong adlaw. Naguna niini ang atong mga higala, sila si Ma'am Training Go, Judith Pantangco, Francesca Pilaire, Francis Balaba o Chris Holia Matuod. Ug ubang pa nato nga mga birthday celebrants. Ato usab nga iampo padayon ang kaayuhan sa panglawas sa atong mga igsuon nga nagbaluyahon. Ilabi na si Nan Judy, Jacinta, Crescencia, Cipriano, Mario, Melicia. Ug atong iampo ang kapahulaing dayon sa kalag ni Monsignor Pelayo Dumpor, iyahang death anniversary karong adlaw. Ug alang sa tanang mga kalag sa atong mga igsuong kaparian nga nauna kanato. Apil usab ang kalag ni Antonio Janciano Teofana, apil ang kalag ni Antonio Dionisio Florenda ug Marciano. Atong andamon karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Dios ni Eucharistia, maghinulsol una kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit, ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga amahan. Amen. Magampo kita. O amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat, gikan sa kasing-kasing ni Jesus nga imong anak. Abliha ang among mga kasing-kasing, aron makaambit kami sa iyang kinabuhi, ug panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo, pinaagit sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Kay kamo bala ang katawhan ug iya kamo sa Ginoo. Sa tanang katawhan kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios aron maiyang kaugalingong katawhan. Gipili kamo sa Ginoo ug gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo kaysa ubang katawhan, gani kamo may labing jutay. Apan gipili kamo niya kay iya man kamong gimahal, o gituman niya ang iyang gisaad sa inyong katigulangan. Busa gikuha kamo niya pinaagis sa iyang gahom
ug giluwas gikan sa kaulipnan gikan sa gahom sa hari sa Ehipto. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios, Dios gayud. Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan ug ang iyang gugma walay paglubad niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagatuman sa iya mga sugo. Apan silutan niya sa walay langan kadtong nagsalikway kaniya. Busa tumana gayud ang tanang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ang tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, gibulong niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maluluyon og mahigugmaon ang Ginoo, dugay masuko og hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan, ni mibalo siya kanato sumala sa atong mga kalapasan. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugma ay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigkatawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagbadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kuningon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugma ay kita. Wala pa'y tawo nga nakakita sa Dios, apan kun maghigugma ay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato og gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ng iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo mana kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo. O amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa maalamon ug sa mga makinadmanon. Oo, amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan nagahatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an,
ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. There is an inspiring caption that says, "Every day is a good day to be alive, whether the sun is shining or not." Matag-adlaw sa kanindot nga kahigayunan nga magpakabuhi, bisan pag muhayag o dili. Mga igsoon, kung ang usa ka tawo mawad-ag pamuot, unsaon man nato pagkasayod nga siya buhi pa o patay na. Kasagaran, ang mga doktor mususi sa duha ka importanteng butang. Una, ang maong tao, naginhawa pa ba? O ikaduha, ang iyang kasing-kasing, mipitik pa ba? Kining duha, konektado sa usag-usa. Sa panahon nga ang kasing-kasing sa tao, muhunong na sa pagpitik, muhunong na usab siya sa paginhawa. Dili ba? Sa ingon ani nga emergency situation, ang mga doktor muhimo sa pasyente og CPR, cardiopulmonary resuscitation. Ang cardio adunay kalambigitan sa kasing-kasing, ang pulmonary adunay kalambigitan sa pagginhawa. Bisan kung hatagan nimo ang pasyente og oxygen, dili gihapon siya makahimo sa pagginhawa kung ang iyang kasing-kasing wala pa mupitik o wala na mupitik. Busa kining duha kinahanglan nga mabalik aron nga ang pasyente maulian og pamuot. Mga igsoon, ang maong kamatuoran makatabang nato sa pagpamalandong ning dakong kapistahan sa balaang kasing-kasing ni Hesus. Pinaagis sa sakramento sa bunyag, ato nasayran, kita nahimong bag-ong mga tao ug nahimong sakop sa lawas ni Kristo. Kining maong lawas, mao ang katilingban sa mga sumusunod ni Kristo, ang simbahan. Ang maong lawas dapat buhi sa kanunay, lagsik sa tanang panahon. Ang pangutana, unsaon man nato pagkasayod nga ang lawas ni Kristo buhi ug lagsik? Susama ang atong tubag. Una, kung ang kasing-kasing mipitik pa. If the heart of Christ is still beating, the body is alive. O ikaduha, kung kita nga kabahin sa maong lawas, nagginhawa pa sa Espiritu Santo. The Holy Spirit is the life breath of the church. If we are still breathing in the Holy Spirit, the body lives well. Mga igsoon, adunay mga panahon nga ang simbahan maglisod o ginhawa. When she is suffocated by Satan, the church will find it difficult to breathe. So how do we know if the heart of Jesus is functioning and is beating fully well in our communities? The answer is simple. If our hearts follow the rhythm or the pulse of the heart of God. Kung ang atong kasing-kasing, mupitik ug mubati, uban sa kasing-kasing ni Jesus, ang Kristohanong katilingban, dili lang buhi, kundili lagsik kaayo. Apan kung ang pinitik sa atong kasing-kasing abnormal, meaning lahi sa pinitik sa kasing-kasing ni Jesus, ang atong pagginhawa, usab, mahimong abnormal, meaning mawadaan kitag kalagsik o kadasig.
Diya sa unang pagbasa karong adlaw gipangutana nganuman nga ang gipili sa Dios ang Israel. Sa kadaghan sa mga nasod nganong siya man og kini nga mga igsuon gitubag sa maong basahon sa Deuteronomio. Kini dili tungod kay ang Israel dako ug gamhanan nga nasod, kundi tungod kay kini usa ka katawhan nga naulipon ug ang Dios naluoy pag-ayo kaniya. Ning maong pagbasa ato masabtan ang matang sa kasing-kasing sa Dios. Usa kini ka kasing-kasing nga maluluyon, mubati ug maayo sa kahimtang sa mga gagmay, sa mga naglisod, sa mga linupigan, sa mga walay tingog, sa mga kabus. Mao di ay mga igsuon nga sa dihang si Yahweh nagpadayag kang Moises didto sa nagbilaab nga sangpinit. Siya miingon, nakita nako ang malisod nga kahimtang sa akong katawhan. Nadungog nako ang ilang paghilak, ang ilang pagpakiluoy. Nasayod ako sa ilang pag-antos. Ug karon mo na og ako aron pagluwas kanila gikan sa pagkaulipon. Mga igsuon, mangutana kita karon. Mabati ba nato ang pinitik sa kasing-kasing sa Dios diya sa atong Kristohanong katilingban? Kung wala kita'y pagtagad sa malisod nga kahimtang sa uban, kung wala kita'y pagpakabana sa atong mga kabus o problemado nga mga silingan, kung ang ato rang kaugalingon ang kanunay natong gihunahuna o giatiman, kini nagpasabot nga ang lawas ni Kristo, ang simbahan, dili himsog, tungod kay kini wala muginhawa uban sa Dios. Bisan pagsigitag simba, bisan pagdaghan ang tignobena o tigrosaryo, ang lawas ni Kristo magluya. Tungod kay wala kini maayo nga pagginhawa. The numbness of some members of the body is not a good sign for one's state of health. Kung adunay bahin sa lawas nga maparalisa, dili makalihok, mapiktuhan pag-ayo ang tibuok lawas. Ingon usab ni Ana ang mahitabo sa Kristohanong katilingban. Sa lawas ni Kristo, kung adunay mga sakop ni ini nga mawad-an sa pagtagad ug dili na mulihok sa pagtabang sa mga naglisod nga kaigsuonan. Pain is a good sign. It is a good indicator of our health. Kung mabati pa nato mga igsuon ang kasakit sa ubang mga tao, kini nagpasabot nga ang lawas ni Kristo buhi pa. Nga ang iyang kasing-kasing mupitik pa. Nga ang iyang lawas maayo pa. Sa ikaduhang pagbasa, si San Juan ang nag-ingon nga ang labing klaro nga timailhan sa usa ka tawo nga Dios nun, mao ang iyang kapasidad sa pagpakita og kaluoy ug gugma ngadto sa uban. Whoever is without love does not know God, for God is love. Busa ang pagka-Diyos nun, unas tanan di ay mga igsuon, dili makita sa pagsigig luhod o pagsigig balik-balik sa balay alampuanan. Makita kini unas tanan diha sa atong mahigugmaong pag-amuma sa usag-usa. Ilabi na sa labing naglisod. Ang pag-ampo o pagsimba nato mahimo lang makahuluganon kung kita maluluyon ug mahigugmaon. Matud pa ni San Juan, no one has ever seen God. But if we love one another, God remains in us. And His love is brought to perfection in us. Busa mga igsoon, sugod karong adlaw, ato gid siguruhon nga buginhawa kita kanunay sa balaang espiritu sa Dios. Ug nga ang atong kasing-kasing mupitik uban sa balaang kasing-kasing ni Jesus. And we always remember this. Every day is a good day to be alive, whether the sun is shining or not.
Mga igsoon, pagampo kamo ng atong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. O Ginoo sud-unga ang kasing-kasing ni Kristo nga puno sa gugma alang kanamo. Tungod sa iyang gugma dawata ang among gasa ug pasaylua ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Kristo. Kay sa gibayaw na siya dito sa krus sa gugma sa katingalahan, nagpagamatay siya alang kanamo ug gikan sa nagbasan niya kilid, nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tawo sa ilang pagkadaningan na sa naiablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukawos nga malipayon gikan niini mga tubod sa among kaluwasan. Ug busaw ban sa mga santos ug mga anghel, nanggadayeg kami kanimo diha sa among way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagabuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kalikasan. Dahil mo nagagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kalikasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu ron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, malawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan, salamat kanimo mipikas. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalingan. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo. Naghalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang nga moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo mahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios sa iyang bana nga si Senyor San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, gamiton nato ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon nimo ngalan, umabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon niya nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanan dautan, hatay kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa nang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kayo man ang ginharian ang among kalimaya hangtod sa
Ginoong Kristo ngayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tayo kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Atong ipakita karon ang atong panaginigsunay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan, nagidapit sa bangkite sa atong Ginoo. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kung gihiusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan, kining sakramento magpunuon ta kanamo sa gugma ug magdani kanamo nga anak kang Kristo nga imong anak, magtudlo kanamo pag ila kaniya diha sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Prayer for the sanctification of priests. Divine Savior Jesus Christ, who has entrusted the whole work of your redemption, the welfare and salvation of the world to priests as your representatives, I offer you, through the hands of your most holy Mother Mary, this present day, whole and entire with all its prayers, works and sacrifices, its joys and sorrows, for the sanctification of your priest, and for all those preparing for the priesthood. Give us truly holy priests, inflamed with the fire of your divine love, who seek nothing but your greater glory and the salvation of souls. And you, Mary, good Mother of priests, protect all priests from dangers to their holy vocation, and with the loving hand of a mother, lead back to the Good Shepherd those unfortunate priests who, unfaithful to their exalted vocation, have gone astray. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na nato ang misa dadunta ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Magpasalamat sa grasya nga nagawa, isang yaw sa katawan, si Kristo atong dala sa atong
sa Ginoo, magauban diha ka nato, kadasi sa atong pagpuyo. Magpasalamat sa grasya nga nagawa, isangyaw sa katawan, si Kristo atong dalan sa atong kaluwasan. Magpasalamat kanunay sa mga awit sa kalibay, ang kinabuhing malagaron, maoy ipakita ta karon. Magpasalamat sa grasya nga nagawa, isangyaw sa katawan, si Kristo atong dalan sa atong kaluwasan. Magpasalamat